Hello, Kapelyano. Atong hatagang gamay og pagtagad tong follow-up sa ato ang gipost sa atong miagi nga dunay na nang react nga katubitong sa Lucas 11:28 nga ingon sila nga naa pa daw mas labong bulahan ni Birhen Maria. Katong na ang naminaw og nagtuman sa pulong sa Ginoo. Mao daw to kay ilang gigamit nga katong sa Lucas 11:27 hangtod 28 dunay babae nga ingon ni Kristo nga bulahan katong babae nga nakapasuso nimo og nagsabak kanimo. Ingon ni Kristo ato, mas bulahan hinuon kadtong naminaw o nagtuman sa kaputon sa Ginoo. So muna ilang gibasihan. Unya ning tubag tato nga way mo labaw sa pagkabulahan ni Maria nga ingon sila nga imo din supakon ang pulong ni Kristo. Amo ko ni supak mga Kapelyano sa pulong ni Kristo. Ang akong gisupakan ang ilang pagsabot. Mali man ang pagsabot. Kay kaniingon si Kristo nga mas bulahan katong naminaw og nagtuman, sabto na dayon yung mas bulahan pa sila ni Santa Maria. Dili oy. Nganong nagsabak man og nganong nakapasuso man si Birhen Maria ni Kristo tungod kay naminaw og nagtuman si Santa Maria sa pulong sa Ginoo. Kay kung wala moingon si Maria nga yes Lord, nabay Kristo matao. Ha? Diha si Maria pag-ingon pag yes Lord, naminaw siya sa pulong sa Ginoo. Nintuman siya sa pulong sa Ginoo, mo nang nakapasuso ug nagsabak siya ni Kristo. Ha? Ikaduha, si Santa Maria puno sa grasya. Puno sa grasya. Wa na siya kabutangan sa buling, walay kabutangan sa mansa. Way sala si Santa Maria, mabitan lang nasa Wisdom chapter 1 verse 4 nga ang kaalam sa Dios dili mosulod sa tawo makasasala. Nya kisam ning kaalam. 1 Corinto 1:24 si Kristo maong gahom og kaalam sa Dios. So kung ang kaalam di ay si Kristo di mosulod sa tao makasala, nganong nisulod man siya sa taguangkan ni Santa Maria, puriso, uy sala si Santa Maria. Nganong nabaday laing tao nga uy sala. Ha? Nga gawas ni Santa Maria aron moingon nga mas bulahan ni Santa Maria. Ha? Ikatulo, si Santa Maria gipili nga mahimong inahan sa Dios. Napabay tao nga mas bulahan nga nahimong inahan sa Dios? Ha? Wala ay. Wala mga Kapelyano, mingon sila naapa daw mas bulahan ni Birhen Maria. Dili natin, way makalabaw ni Santa Maria sa pagkabulahan nga nahimo kang inahan sa Dios nga ikaduhang persona sa Santissima Trinidad nga mao si Kristo. Wala mga Kapelyano, mag-ingat. Sinaghan kayo nga dingon nato nga motois nga aron ilahang gubon ang imahe ni Santa Maria, gubon ang pagkainahan ni Kristo. Kay kini mga tawhan na nagtuura magid ni nga si Santa Maria ordinaryo ra tao sa Manila. Ug ang ilang pagtuo sa Santa Maria makasasala man mo na moingon sila nga napay mas labaw ni Maria, pero ang atong pagtuo magkapiliano sa Santa Maria may sala. Napaday may mulabaw nga sa katao nga ordinaryo nga gipili sa Dios gilahi ng daan. Nahimong inahan sa Dios napaday mo labaw na. Ha? Ano magkapiliano nga pag-ingon pas Lucas 11:27-28 nganong nakapasuso o nganong nabuntis si Santa Maria tungod kay naminaw si Santa Maria o nagtuman sa pulong sa Dios. Okay? God bless mga Kapelyano. Amping kanunay.